Ang kamalinawon sa atong hunahuna karon dili gyud na mapalit og salapi. Kung ikaw karon malipayon, dili sa na kaya bayaran og kantidad. So maunang dili ang kwarta mo isukaranan nga matawag kang dato. Kay ang dato nga pagkatao, katong mga tao nang unsay naa nila na kontento sila ug ilang gi-appreciate nga nagpasalamat ug nagpagpasidungog sa Ginoo. Daghang dunay kwarta karon pero walay kalinaw ang pamuyo, gubot pa sa lukot. Daghang dunay kwarta pero halos walay kasulbaran ng ilang problema. Daghang dunay kwarta pero wala nay pamilya. Muna igsuon, magpasalamat yun ta sa Ginoo kung unsay naangkon nato karon. We have to appreciate magamay og dako man ang butanga kana tanan gikan sa Ginoo ug dili ta maghunahuna nga isirado nato nga ang blessing kwarta lamang. Kay kanang naa kay maayong relasyon sa uban, di na mapalit og kantidad igsuon. Mao nang happy and contented mo'y pinakaimportante nga dili mahimong babag nga kita magmalipayon samtang niya patanin ni yuta plus uban nga relasyon ngadto sa Ginoo. Asawa atong hinumduman ha, nga dili lang kutob nga buutan tong pag-aasawa, diya na lang yun ta, tutok tanan. Kay dahang asawa ron nga buutan lagi kay motimbang sa bana, mangita og kwarta, giatiman og ayo ang pamuyo, pero di man magampo. Dili may nampuon, walay time sa Ginoo, busy na lang kanunay sa pamuyo ug kalibutanon lang kanunay ang kabisihan. Di nakasimba, kay halos di nakabiya sa unsay gikabisihan. Sayop na ha, dapat kitang asawa magampo gyud ta. Kay naa nato ang dakong kahayag sa pamuyo. Nay mga anak na nag-asa nato, naibana, nga kinahanglan pantagaan po nato pagtagad. Magampo ta nga tagaan ta sa Ginoo kusog, kalig-on, walay pagkapuol, aron makalahutay ta. Kay kung dili ta magampo, walay silbi ang atong kinabuhi. Kung diya lang ta kutob, nganuman, biyaan man nato ning tanan, talikdan na nato ang tanan. Kung unsa imong kabisihan karon, di na nato madala. Munang live life balance, taga ipog panahon ng imong kalag, ayaw kalimot sa pagampo.